Sa akong kinabuhi, pamilya nalay kalipay. Bisag unsaon paning kamo tigora gihapon sa ginagmay. Naigulma sa kahapon sa ibabaw sa tukador, larang nga hulmado. Pero ang pahiyom na muro, wala na'y mabilin kung tanan na magmahal na lain. Ako na lang ukulagway nga nauyunan sa buong kaini. Wala na'y mabilin kung inyo kong kalimtan kali. Ako muling iragi hapon sa litrato sa parado. Kay dito pa ko buhi ninyo. Picasso nako hinay ang abog sa gilid-gilid. Makita gihapon tong adlaw nga kamo pa akong haligi. Pero nagkaluya ang kolor sama sa akong kusog, nga nahurot sa pagdawat nga lahina